sing of the wonders of the Lord. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo nga ang atong mga kaigsuunan or kitang tanan mahimo gayong liwat ni Kristo, andam nga mobiya sa tanan ining kalibutan na aron pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig palit nato dinhig mga slots nibiya sa ilang mga katigayunan, ginagmay og dinagko aron itampo dinhi sa simbahan. Atong iampo nga matuman usab unta ang saad sa Dios kanila nga makadawat sila og gatusan kapilo nga mga panalangin. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang pagtuman sa balaod, ingon kabililhon sa daghang mga halad, mao kini halad sa pakigambitay mismo. Ang pagbalos sa usa ka kaluoy, sama sa usa ka halad sa trigo, ang paghalad ngadto sa mga kabus, sama sa halad sa pasalamat. Ang pagpahilayo sa sala, makapahimuot sa Ginoo ug magbayad sa sala. Apan ayaw pag-adto sa templo kun wala kay halad. Ang balaod nagsugo nga magdala kag halad. Kun ang usa ka tawo nga matarong maghalad og usa ka sakripisyo ug ang tambok motulo ngadto sa altar. Usa ka mahumot nga baho mualisbo ngadto sa labing halangdon. Ang Ginoo modawat sa mga halad nga gihimo sa usa ka tawo nga matarong ug dili siya mahikalimot niini. Dayga ang Ginoo pinaagi sa paghimo ug manggihatagon nga mga halad ngadto kaniya. Ayaw pagdinalo sa una mong mga abot. Pagmalipayon sa imong paghimo sa tagsa-tagsa kagasa ug inigbayad nimo sa imong ikapulo, himua kini nga malipayon. Paghatag ngadto sa labing halangdon, maingon nga siya naghatag kanimo. Ingon ka manggihatagon kutob sa imong mahimo.
Ang Ginoo magbalos kanunay ug maghimo siya niini sa makadaghan. Apan ayaw pagsulay sa pagsuborno kaniya o sa pagsalig sa mga halad nga imong nakuha sa paagi nga dili maayo. Dili siya mudawat niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagtapok kamo mga buutan ko sa akong atubangan. Kamong nakigsabot kanako pinaagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong. Kay ang Diyos mismo mao ang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pamati kamo lungsod ko ug mosulti ako. Israel, mosaksi ako batok kanimo. Ako ang Dios, ang imong Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kay ang imong mga halad nga sinunog, ania kanunay sa akong atubangan. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ihalad ngadto sa Dios ang pagdaig nga imong sakripisyo. Ug tumana ang imong mga panaat ngadto sa labing hataas. Ang maghalad ug pagdaig agig sakripisyo magahimaya kanako. Ug kaniya nga nagalakaw sa matarong akong ipakita ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios.
Ang Ginoo manhaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misulti si Pedro kang Hesus, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan og misunod kami kanimo. Miingon si Hesus kanila, tinuod kana og sultihan ko kamo nga ang mobiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga uma, bisan tuod og lutoson siya, og sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon ang nahiuna maulahi, og daghan karon nga naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kagahapon, ang Ebanghelyo maoy gisumpayan sa atong Ebanghelyo karon. Nahinumduman nato nga si Kristo niingon atong batan-on nga niduol niya kay mangayo og pamaagi unsaon pag-atog langit giingna ni Kristo katapusan nga requirement pauli sa inyo ibaligya ang tanan or biyai ang tanan o ihatag ang tanan ngadtos mga kabos og milakaw tong batan-on nga buutan nga masulubon kay di siya mutuman sa sugo ni Kristo kay dato man siya kaayo. Pag kadungog yun sa mga tinun-an nga niingon si Kristo, pagkalisod sa dato, pagsulod sa gingharian sa Dios. Niingon dayon si Pedro, magtutudlo, amo mang gibiyaan ang tanan, unya may kuyog minimo, unsa may among mapaabot. Sa ato pa di ay, kada nato buhat o usa ka butang, doon na gitay gustong madawat in return. Lingay mong tupad. Ingna unsay gipaabot nimo aning imong pagsimba. Doon na kay gipaabot. Kanirong imong pagsimba ba na kay gipaabot aning anong kada adlaw magyud ka mosimba. Na basig na kay gipaabot. Nganong magbinuutan man ka, nganong maningkamot mangyud kag report sa imong opisina, kada adlaw, basta office hours, 2 mangyud ka, basig na kay gipaabot. Nganong magmisa man ko, nganong mamaligya man kog slot, ana, basig na ay gipaabot. Nganong mamalit man sad mog slot, basig na ay gipaabot. Nganong nanagan man ni sila sa politika ang mga kandidato karon pagka senador hangtod sa opisyal sa konsehal sa lungsod, nano naghago magini sila suroy hapit kada adlaw gasuroy gid sila gasto anang kwarta milyon-milyon, tausan-tausan, bilyon-bilyon, basig na igipaabot. Ana, nakaron kung maayo ang atong gihimo, ang ato sang mapaabot maayo. Ang gipromise ni Kristo ayaw kabalaka kay kun unsay imong gibuhat ibalik na nako nimo gatusan kapilo. Gatusan kapilo.
lingay mong tupad ning na ganahan ka na gatusan kapilo sa ato pa sobras 100 times di ay kay gatusan gani kadaghan gibalik ang 100 nya na pag plus kinabuhing walay katapusan dili kay ta palabi og dritsog interpret ani kay ang ato rabang buhat na ay maayo na ay dautan nya bisag unsay atong gibuhat ibalik nas Ginoo nato gatusan kapilo kun ang atong gibuhat dautan unsa may mobalik nato gatusan kapilo nga dautan o kun ang atong gibuhat maayo unsa may mobalik nato gatusan sad ka maayong butang. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon diri paghalad gyud mo sa Ginoo. Ayaw mog simba nga wa mo'y halad. Mananap man, kwarta man, inana paghalad. Kay kanang maghalad ta padung sa Ginoo, maayo na nga buhat o dautan? Maayo. Kung maghalad ka ngadto sa yawa, maayo na o dili? Mao na nga niingon sa diri sa unang pagbasa, ayaw subornohi ang Ginoo. Usisaha ang imong gihalad diin man gikan ba na sa dautan o gikan ba na sa maayo? Kanang imo rong ihog sa kolekta, unsa man na gikan na sa maayo o gikan sa dautan? O gikan na sa ayuda, maayo na o dautan? Maayo. Gikan na sa 4 piece, maayo na o dautan? Gikan na sa imong senior citizen, maayo na o dautan? Gikan na anang ilang giingong akap, maayo na o dautan? Gikan na anang sana AX, maayo na o dautan? Kamo na'y hukuman na. Ako man yung pahukmon. Gikan na atong imong reward sa impeachment, maayo na o dautan? Naaman ko na ito'y reward, ingon sila, naaman na social media, gibutangan maginag amount, nya maudayon na imong i-donate sa simbahan, maudayon na imong ipanghatag sa mga kabos, maayo man ang pagpanghatag sa mga kabos, pero matod pas unang pagbasa, i-check sad. Ako lang yung basahon na kay giparaphrase man ninako. May nang basahon na to kay may man kay tumubasa ang atong nigbasa mo kinsa atong nagbasa nato sa first reading. May kanyang pagkabasa. Ang Ginoo magbalos kanunay og maghimo siya niini sa makadaghan. Mao ginay ga-intro nga panapos nga pulong ha. Mubaos gid siya kanunay nya himuon niya sa makadaghan. Apan ayaw pagsulay sa pagsuborno kaniya o sa pagsalig sa mga halad nga imong nakuha sa paagi nga dili maayo. Dili siya mudawat niini. Mao na siya. Una, i-check ko no be, unsay imong gihalad dos Ginoo. Unsay imong gipalit og slot. Unsay imong gihatag ngadto sa imong mga silingan karon panahon na. Gikan ba sa maayong mga butang o gikan sa dautan? Mo bitaw in relation aning atong election karon, no naman kaining vote buying. Gani karon na ay mga vloggers, na ay mga political analysts nga kung paminaw nato ang ilang mga gipangsulti moingon sila kuan na deron allowed na day ang vote buying. Kay kanang gong vote buying mga igsoon sa akong na ubos nga nahibaw-an sa panahon pa nga sige paming active sa Sisimpil before pa ko ni Sod Seminaryo, ang vote buying kanabang kandidato musuroy unya manghatag og kwarta, kanabang naka-uniform sila ang panahon, in short panahos kompanya mao bitaw panahon aning campaign period, i-freeze ang tanang project sa gobyerno aron dili kana ganing sana dili ba mahimong okasyon nga maghimo-himo dayog project aron
danihon ang mga tao nga mobutar nila. O na. Pero nakita nato nga kanisang panahon sa ting eleksyon, himuon man sa nila sa wala pay eleksyon ban. Maunay panahon nga ispaltuhon dayon ang mga daan, naadayoy simintuhon, nya hangtod maabutan inig butasyon, di matiwas katunga ray masiminto. Kanang tinghimos na nilag project, part na siya sa vote buying o kana yung actual nga manghatag. Nya naa naman roy nangumpanya, naa na sa social media, naay nangumpanya nga moingon dayon, gusto ba mong naamoy mada? Ayaw mo kabalaka, kay way mulakaw ninyo ron nga way mada. Nya kung kandidato siya, vote buying ang tawag kanang imong padadaan bisag bugas o kwarta o unsa dia. Nya harap-harapan sa una kay kuan man kanang leader moadto ang leader magdaag mga tao inigrali nya iphon dayon to na sa tig record o nya ingon sila mga kuno na wa mo kasuway na leader wa sa ko kasuway gitagaan ko anang panghatag. Vote buying ang tawag og kanang gitawag nila sa atong vernacular og kinamangay. Kanang hinig ka 2 days 1 day before sa election kinamangay na ron una nga dunay kuan ni reklamo na paghuman sa eleksyon namabdo siya kay gikamang ni kapitan. Gikamang ni congressman lain itong kamanga de. Vote buying. Muna kay dautan man pangilad man imo mang gilipat-lipat ang tao inighuman sa eleksyon kung ang resulta sa atong eleksyon bunga sa vote buying. Diha ra ta nibutar anang tawhana kay nakadawatag kwarta karong eleksyon nya dautan ang intensyon, ang resulta pilo-piloon kana o kapila ka gatos ka times ang dautan nga moabot nato. Mao ni resulta graft and corruption iniglingkod na anang mga tawhana. Gipilo-pilo pila ka adlaw kanang imong usa ka semana o usa ka buwan nga pagpahimos anang gihatag nimo, iniglingkod anang naang naghatag nimo, pilo-piloon na niya gatusan kapilo ang pagpangurakot. Mao na rong ang atong nangawa nga kwarta sigon pa diha apil na lang gihiring sa Supreme Court karon na pamatud-an nga bilyon-bilyon ang nawa natong kwarta. Pero panahon sa eleksyon 100 ra gid ang ilang ihatag, 100 na ipipila 1,000 para nato bang mga butante 100 kuno 1,000 ya moingon ra ba denta kari akong butaran kay 1,000 akong nadawat ani kaning usa 100 ra kuprason lang ni nako. Ayaw kay bisan asa ana nila pilo-piloon kana kay dautan na nga buhat. Kung mobutar ta sa mga kandidato nga manghatag og kwarta mga suborno nato magpasalig-salig anang ila mga project. Kung mauna lang gid atong butaran bisag nakita nato nga kusog kay silang mopakyas og mga saad, kusog kay silang mopasalig pero way nahitabo panahon nga nilingkod sila sa ilang previous nga mga posisyon sa atong katilingban, magmahay kita kay ngano man 3 years 6 years silang mulingkod. Pila man na ang usa ka year? Pila na kaadlaw ang usa ka year? 365 times 3. Pila? No, di na ganun mo ka maong multiply. Hasta ako. 365 times 3 niya og senador na. Pila to ng senador? 6 years times 2 pag yun na ang katong resulta sa times 3. So 6 years, 6 katrag 365 nga maglingkod sila, nga magsigi na silang pamawi atong ilang gipanghatag, moabot yung bilyon-bilyon ang atong mausik nga kwarta. Muna karon ma-zero na ang PhilHealth tungod kay gikurakot na sa mga namawi. Na ay project nga gilona
kanang atong Panay Guimaras Negros nga projects, giloan na release na ang loan, wa ma-implement ang project pa hangtod karon, murag karon kuno tuiga magsugod, pero ang funding hasta kaupat na gibutangan og pundo gikan gipangkuha, apil na gani ang pundo sa PhilHealth. Naapay mga bangko nga gipangkuhaan sa pundo og mga government agencies nga gipanguhaan og pundo kay gibutang aning ilang kunuhay unprogrammed fund nga unta funded naman ni kay duna naman ni allocated amount ang uban ana giloan nato sa laing mga nasod. Ngano man na kay namawi kining mga dautan nga mga kandidato, namawi sa ilang gipanghatag og naghimo sila ani 3 years, 6 years, gipilo-pilo hasta kapila ang usa ka adlaw nilang pagpanghatag ang ilang gikuha baos subras gatusan kapilo. Ialaw ba nas Ginoo? Yes, kay gisaad na niya unsay inyong gibuhat ibalik na nako ninyo gatusan kapilo. Mao magbantay ta ana. Nakaroon muhatag ta sa atong kwarta padulong sa atong simbahan. Unsa may mobaos ninyo og muhatag mo aning slot. Maayo nga baos o dautan? Kusga. Congratulations sa namalit og slot. Mo na ni ako na ning i-report ninyo ang atong SBF DAG 52,211 na ang atong halin, naapay 7,789 nga available slots, 500 pesos per slot. Mupalit mo anig usa ka slot, 500 pesos, ang mubalik ninyo gatusan ka 500 pesos. Bahala na mo ana, mutuo ba mo sa dili. Og di mo mutuo, mapariha mo sa batanon nga nilakaw nga nag-expect nga wa na gyoy mahibili niya. Nalimot ang batanon na kung mubiya di siya atong iyang tanang katigayunan, ang mubalik niya gatusan kapilo. No na ang atong nasabtan. Ang ato sang katong bag-ong slot para sa atong Holy Week o sa atong piyesta niya, 70,000 atong gibaligya, nahalina na tag 916 ka slots kaning God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Naapay 69,084 ka slots nga tag 100 pesos per slot. So kung mo biya mo sa inyong 100 pesos karong simanaha, inyo ning ihatag, gatusan sad ka 100 pesos ang mobalik ninyo. Og ang atong itabang ato ni Father Arnel katong haligi para ni Mama Mary, HPMM 6,047 na ang atong halin, naapay 5,953 ka slots nga available, tag 100 pesos gihapon ni. So kung naa kay 500 tag 100 pesos, ug naa kay 100 pesos, pilo-piloon sa na. So pila may total aning tulo ka slots? 500 SBF DAG, 100 ang GHDP, 100 ang HPMM, 700 pesos. Nya mingon ka kaanogon sa 700. Dili ko kabiya niya ng 700. Bisan karong buwan sa Marso, di jud ka kahatag og 700 para nining ato mga projects. Sayang. Mauna-unta nay pilo-piloon sa Ginoo. Hain man na nimo gibutang ang imong 700, basi gipalit ra na nimo pagkaon, mga cake ba or ikaon ninyo anang inom nyo anang soft drinks or imo ba nang isugal og swertres nya mapildi dayon ka. Pilo-piloon sa na hasta kapila gatos na mapildi ka. Nya ang imong gikaon kay kolesterol man to. Pilo-piloon sad ang kolesterol sa onya kay imong gikaon para diabetes man to, sugar, pilo-piloon sad ang imong sugar mo na ma-kidney failure na gyud ka madugay.
Awa ko manungo ha. Kanang ang ako lang ba binuang lang nga interpretation pero usahay baya murag tinuod. Nya unsa man. Lingi ay mong tupad. Lingi Ingna unsay gusto nimong pilo-piloon. Ingna unsay gusto nimo Ginoong pilo-piloon. O na bisan sa eleksyon kining team Marcos o team Duterte ato ning pamalandungan sila. Kinsa Manila karon panahon sa eleksyon ang nagbuhat og maayo. Mao na atong butaran. Kay kung nagbuhat sila og maayo pasabot iniglingkod nila pilo-piloon sad ang maayong buhat dinhi sa atong nasod. Pero kung kinsa nila dinhi karong nanagan team Marcos, team Duterte gikan sa senador ngari sa dinganan na konsehal sa lungsod, kung atong makita nga dautan ang ilang buhat, atong likayan ang pagbutar nila kay ngano man pilo-piloon sad na ang kadautan samtang maglingkod na sila. Karon na gani roy mga tulay nga gihimo, wap agani makaabot og pila ka tuig na human pa lang gani 2024 lusno dayon. Na gasige na ro lag pinasinglan na kinsay kuan ana. Sobra sa nagbilyon ang project ana ang budget anang maong tulay na lusno. Na ay flood control sobra sa to 500 billion kuno ang budget ato. Baha lang yapon kay nga dalos lang ang flood control, wa ka control sa flood. Ang flood control maoy gi banla sa flood. Kini siya mga sitwasyon kini sa atong nasod. Bunga ni sa gapilo-pilo nga kadaot, gatusan ka pilo-pilo nga kadaot kay dunay mga politicians nga atong gibutaran nga dautan ang ilang pamaagi, either vote buying or dagdag bawas. Kanarong dagdag bawas akong ikaingon kagahapon na nasay isyu ana. Nanay gikiha usa ka attorney nga naningkamot in town pagtampo sa iyang expertise sa aning IT kay mao man na iyang exposure mo iyang trabaho as CPA lawyer. Usa man siya ka analyst, usa siya ka auditor nga ang iyang i-audit ang reliability sa IT system nga gi-implement sa usa ka kompanya. Mao nang kahibaw kay siya sa maneuvering aning unsa nang information technology ning IT. Mao nang contribute siya. Pamasin, uy gikiha naman hinuos kumilik, gipayla naman unog kaso. Unsa man ni maayo ni o dautan, kita nalay mamalandong ani. Kay masipya tarog butar pilo-piloon sa pila ka tuig, pila ka 100 of years ang kadaot o kaha ang kaayo nga atong gihatag sa atong nasod. Timan-an nato mga igsoon, kada nato butar karon gihalad nato para sa atong nasod ug mao sad nay pilo-piloon inig resulta na sa eleksyon. Manindog ta. Mga igsuon, ang Ginoo naghatag kanato sa tanang maayong butang kung kita mudangop kaniya ug muhalad sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Mapaubsanon kitang moingon, Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Nga sa kanunay, buhion sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, ang paglaom sa katawhan, pinaagi sa iyang buhat sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan nga anaa sa pagpangagamhanan ug sa pagnegosyo, muisip sa ilang pagpamuhat nga matuod nga pag-alagad, alang sa uban ug dili sa ilang personal nga kapuslanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan makaamgo nga pinaagi sa ilang pagpamuhat ug sa ilang mga pag-ampo, ilang mapalambo ang pag-abot sa gingharian sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Nga makakat-on kita sa kahulugan sa mapaubsanong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Tifilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makadawat na sa kapasayloan sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ug tubaga ang among pag-ampo. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dawata kining among pangamuyo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among magbubuhat ang pan ug bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og niingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, sa kaluwasan kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdalaunta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang pagpilo-pilo sa atong mga gihatag.
So mo namang hatag kita aron dunay pilo-piloon kay zero ang atong gihatag, zero sad ang pilo-piloon. Salamat sa nang hatag. So ang ato rong pagdasig ninyo nga manghatag og slots nganhi sa atong parokya 700 lang, no? Katang tanan nga kamong tanan ako mga subscribers o followers, hatag lang mo 700. Makovered na ang one slot sa SBF DAG, sa atong GHDP o sa atong HPMM. Nindot kayo. Unya, ang gusto mong challenge, ang SBF DAG na ay 16 slot challenge na tag 8,000. Unya, ang GHDP na ay 1,000 o na ay 12 slot challenge na tag 1,200. Unya, ang HPMM na ay 20 slot challenge na 2,000. So all in all 11,200. Mausa na siya challenge. Ang regular 700 ug Arimus challenge 11,200. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Ugmang adlaw mao na ang atong Ash Wednesday, sugod na ang Lenten season. Maayo gid unta og makapabadlis ang tanan. So doon na natay mga schedule sa pagmisa dinis atong simbahan, na natay schedule sa alas 6 sa buntag, alas 12:15 sa udto ug alas 6 sa gabi. Nya sa atong mga special chapels ato natong gipadad-an og mga schedule. So ako lahang yoon ang mga chapel leaders nga inyong pahibal-on karong adlaw, pinaagig text, group chat ug unsa pa diha, ipahibalo ang atong schedule karong Ash Wednesday. Hasta sa atong mga eskwelahan nasa tay schedule gipadadaan at sa nato silang mga letters. So ato lang suportahan ang maong kalihukan. Ang pagpabadlis mao ang paghimo nato nga mahiusa sa Ginoo tungod kay muangkon man ta atubangan niya inigbadlis nato, muangkon ta nga sa abog tagikan ug sa abog sa ta pauli. So mahiusa tagbalik sa Ginoo. Ang dili magpabadlis basig mahiusa mo sa yawa nga dili na mosugot nga mobalik sa abog. Unya ang ato sad nga kaning kalihukan sa recollection na nasa tay schedule. Padayon na sa dinyo ang pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod na natay 229 naman tingali na atong murag pa man na mabago, murag 229 na thousand ang atong subscribers. Unya view, like, share og subscribe lang gyud kada adlaw aron una palambo ni sa atong pagpamalandong sa ebanghelyo nga atong gibatbat dinhi og makatabang sad mo paghatag og income sa atong parokya para sa atong charitable expenses og makalikay sa tas mga scammers kay anhi man nato ipakita dinhi ang atong official information. Ang ato sang official Facebook page nga dapat sa ninyo sundon mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. So kita-kita taugma sa atong Ash Wednesday celebrations. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa paghanap
tanan karon Ginoo nga magsaksi ug magsayaw sa mensahe sa kaluwasan.